Okay, once again, welcome na sad sa itong devotional ni Buntaga, si Pastor Janine Cargis Gapon. Karong Buntaga akong i-share ninyo ang isa sa mga shortest verses sa Bible, ang 2 Corinthians 5:7. For we walk by faith and not by sight. Ang Ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. Ang kinabuhing Kristiyano no sa nika, kinabuhi nga ginasustain ta sa itong faith. Actually, nakadako kayo nga factor ang faith sa atong Christian life. Pinagi sa faith, nituota nga dunay Dios, bisag wala ta kita niya, di ba? Pinagi sa faith, mituota nga na siya mga nindot nga saad dato. Pinagi sa atong faith sa Ginoo, mituota nga dunay langit nga yung giandam nato. Na in new heaven, new earth, new Jerusalem. Kanang tanan, nabasa lang nato na sa Bible, wala pa man sa sukad nakakita nato sa Dios. Pero mituota nga nag-exist siya. Mituota nga tinuod ta nanyang gisulti bisag wala pa ta kita. Mao na ang faith. Ingon din walk by faith and not by sight. Ayaw based daw sa mga butang nga nakita lang. Kabalo ka ang kusog sa usa ka Kristohanon nasa ang faith, nasa yung pagtuo, hugot nga pagtuo diha sa Dios. Sabihin mo, kung mubista, muhimo tag conclusion sa isa ka problema nga muabot sa tong kinabuhi. Kasagaran, kung magbista sa sight, magbista sa tong makita, dali kita may mong hopeless, dali ta maluya sa pagpangalagad, dali ta maluya sa pag-manage sa tong family, dali ka maluya pag-manage sa imong business. Dali ka maluya sa pag-kabut sa imong mga pangandoy kung mag-base ka sa imuhang makita. Daghan man gutag makita everyday, negative lang ang news sa TV. Makakita ta nga ito ang kwarta nagagamay na lang. Mahal king palitunon. Nakita na ito ang minahal sa kinabuhi na isakit, inahanglan palitag tambal. Nakita pa gid nato nga mahal na kayong palitunon karon. Nakita nato nga mahal king tuition. Yan natay duha ka anak nga bag-o lang nag-graduate sa senior high o mag-college na pud, dagko nag-demand. Di ba? Kung magbista sa sight, magbista sa atong makita, muhatag ni negative nga impact o usahay conclusion sa atong huna-huna, which is makaguba sa atong focus sa pag-serve sa Ginoo. Muna ingon si Paul, walk by faith. Unsa man ang faith? Usa ni ka butang nga naglungtad nga wala nimo nakita pero imong gituuhan nga nag-exist. Nakakita kag ebidensya sa butang bisag wala nimo ni nakita. That's faith. Ngano man ang nakita siguro nato mga problema sa balay, problema sa relasyon, problema sa pinansyal. Pero wala ni mo nakita sa unahan, wa nakita sa imong mga mata ba? Kundili ang training nga giprocess sa Ginoo sa imong life aron mahimo kang mature ug mas kasaligan nga Kristohanon. You know, makita lang ni mo na by faith. Once mahimong mature na ka, kasaligan na ka sa mga dagkong panalangin. Pero aron mahimo kang kasaligan sa mga dagko nga mga blessings, kinahanglan sa ka mo mature. Pero dili ka mo mature kung walay mga problema. You know, kanang butanga dili ni mo na makita kung wala kay pagtuo. Kung mag-base lang ta sa atong makita, dali ta mo give up. Dali ta mo hunong sa pagpangalagad. Nakita na to nga mahal na king palitunon. Bag-o lang nagsirado siguro imong negosyo. O bag-o lang ka natangtang sa trabaho. No? Andi na gunahuna ka, unsao na lang akong pamilya, unsao na lang akong kagulingon, unsao na lang akong pag-skwela, di ba? Mao na imong nakita, by sight na siya. Pero yung ng Bible, walk by faith. Naakay wala nakita sa iyong mga mata nga makita lang nimo pinagis pagtuo. Unsa na siya, nadiha ang saad sa Ginoo. Dagan siyang saad, gikan pa sa Old Testament, sa New Testament. Ingon siya, dili kanya pasagdan, dili kanya pagabiyaan. Kana nga saan makita lang na nimo by faith. Oo.
Muna kung kulang kang pagtuo, mahadlok yud ka, magduha-duha yud ka. Pingon si Christ, walk by faith. One time na iniduol ni Christ nga masakiton ingon intawon si Kristo. Tungod sa imong pagtuo, naayo ka. Na iniduol ni Kristo nga buta ingon si Kristo, tungod sa imong pagtuo, makakita ka. Na usa ka babae nga adulterous tiduol ni Kristo ingon siya, tungod sa imong pagtuo, napasaylo ng imong mga sala. And today, tungod sa iyong pagtuo, kumuduol karon sa Ginoo by faith. And once again, musurrender kasi mong life ug musalig niya. Mayingon si Christ nimo, tungod sa iyong pagtuo, gidawat ika pag-usab. Pasayloon ti kasi iyong mga sala. Utagaan ti kagbag-o nga pangandoy sa imuhang kinabuhi. Unta mo na ibuhato nimo karon. Ang Dios magapanalangin niyo mag-ampo ta. Father in heaven, once again, we thank you Lord sa imuhang comfort ni nimbuntaga. Kung sa'yo Ginoo na drive or na dala na mi Lord sa among pag-focus lang sa mga nakita na mo Ginoo. Father in heaven, among gi pangayog pasaylo ang tanan. Pasaylo ami Lord sa mga higayon nga mas nahadlok na mismo butang among nakita. Niluya, naluya Lord among pagtuo. Lord, i-revive me dugangi mong pagsalig pagtuo diha kanimo. Ug mas makita unta na mo Lord ang mga langit nung mga butang kaysa mga material lamang. Kining tanan na mo ginasalig sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.